news, nagpasidaan ang Department of Science and Technology kon DOST nga ang sobra nga paggamit sa gadgets ug screen time sa mga kabatan-unan makapadako sa risgo sa obesity ug hypertension. Sigon ni Patricia Isabel Amita, Science Research Specialist sa DOST, ang kombinasyon sa kakulang sa tulog, sobra sa paglingkod ug taas nga oras sa screen makapadali sa pagkabugat ug pagtaas sa presyon sa dugo bisan sa mga kabataan nga nag-edad og 10 ngadto sa 17 anyos. Base sa National Nutrition Survey ni atong 2023, 7% sa mga Filipino adolescents nakasinati na og hypertension o sa resulta nga ginahulagway isip makapatingala tungod ang maong edad gilauman nga mas ligon og himsog. Gipay mangnuan usab ning ini ang mga ginikanan nga maghimo og mas aktibo nga lifestyle alang sa ilang mga anak pinaagi sa sports o family walks ug likayan ang paggamit sa gadgets usa ka oras sa dili pa matulog aron mas mapaayo ang kalidad sa tulog sa ilang mga anak. XFM Health News Express Balita. Express Balita. Mga katropa, namoblima na katungod kay wala ni ubos ang imong timbang bisan sa sige og exercise. Ang pag-ehersisyo mga katropa ang ngay nga ubanan sa maayong suplemento nga gigama sa Yes to Health, ang Premium D3 Soft Gel Capsule. Kini usa ka dietary supplement nga mopabaskog usab sa atong mga bukog ug mopalig-on sa atong immune system para usab sa normal nga balanse sa atong presyon sa dugo. Mag-Santhon Plus Gold, ang perfect combo for your health and your body. Premium D3 Soft Gel Capsule ug Santhon Plus Gold. XFM Express Balita. Express Balita. Express Balita.